Inanay ng midagsa ang mga tao nga namalit og mga pabuto sa South Road Properties kon SRP. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Pipila ka oras na lang sugato na nato ang Pasko ug usa sa mga naandan nga pagkahimuon sa uban ang pagsaba-saba diin lakip sa listahan nila ang pagpabuto o kini mga firecrackers o fireworks sa dakbayan sa Sugbo. Bugtong ang SRP lot lang ang gitugutan diin magkapamaligya sa nagadayang pabuto. Dili mo minos sa 16 ka mga stalls ang nag-display sa ilang mga paninda nga inanay ng gibisita sa mga pumapalit. Sama na lang nining magtiayon nga namalit na og fireworks apan siniguro nga luwas gikan sa peligro. Ang mga bata di gyud nato pakupton og mga pabuto nga kanang kusog. Mas maayo atong pakupton mga bata is kanilang yung bingala. Nya kung naay dili mo buto nga pabuto, never good nila puniton. The parents and also will always take care sila sa mga bata. Extra careful gid sila to watch their children. Samtang ipadayag sa mga nanginabuhi og pabuto nga luwas ang ilang mga produkto, diin gituman nila ang lagda nga gilatid sa gobyerno. Gawas pa niini aduna usab sila maggamit og galing adunay aksidenteng mahitabo sama sa mga fire extinguishers, tubig, grabas ug uban pa. Gidugang nila nga dili sama sa bag-ong tuig ang bulog sa mataw karong Pasko apan aduna gyud gihapoy igo-igong gidaghanon. Kay last year, it's not a good year kay tungod lagi sa countdown. Karon nag-expect gyud mi nga mas dako-dako ang amo ang halin. Jumi-jumingaw pa pero naa na gyud mga customer gyud nga pinagsa mo ari. Kano sa expect nato nga mo dugok ang mga customer? Amo amang yung mga kuanser nga kada hapon na ayun kay katulong init-init pa man so mahapon gyud da ayun ang mga tahan tud gabi. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.